guys. Dapat na mga alas 4 guys. Alas 3. Punta tayo doon sa Lamiging. Yung mga tutor na mga bayaw. Naot na guys kay wapit maubat ka adlaw na po ako ka balik. Salamat sa Ginoo sa pumuntakon. Tas krubingro guys. Mag lawig si Armpax kay tatlong araw na hindi nakapalaod. Shout out ko lang sa lahat. Matagam po. Putot na. Putot. Palaod rin ito. Good morning guys. Atas mga tutur na mga bayaw. Oh, nahag na. Salamat sa Ginoo nga. Gitara usa guys. Oh. Testing ta regla guys. Ay, sila nakadlaw ako kalaod. Oh, shout out muna sa mga people. Salamat sa Ginoo sa kabuntagon. Ang Ginoo nagauban kanunay. Salamat sa iyang kasitihan sa kabut ni sa payaw sa Lamiging. Naamis na sa Lamiging guys, oh. Oh. At pamilya sa Lamiging. Okay, ang timpo ni ngit kita po kay narabay bagyo. Nata grasyantas Ginoo ron. Sa tong palagat nagpayaw ka sa. Ana, makadyo paklaro. Welcome to my vlog, Armpax Vlog. Subscribe sa YouTube channel guys. Sa kung may YouTube ako sa channels, Armpax Vlog. Oh, guys lang, pa-subscribe lang kayo. Oh, Armpax. Naatas, payaw sa mga tutur. Oh, ay Arpak pa na kurong loud. Ay, buwa. Arpak pa na
dito guys. Sabo dito. Salamat sa Ginoo guys. Grasya. Oh. Guys. Salamat sa Ginoo guys.
Bit na ano ko ano. Ano ba yung lumod? Kasing lumod ba ka na eh. Kasing yung lumod. Armod! Oh guys, oh. Nawi ko na guys. Lahit yan. Moy. Daw ito tumoy. Ito riba na. Ito gahi. Dagdag na. Usara na kabog guys. Puhon na guys, puhon. Puhon na guys, puhon. Ang taon. Puhon na guys, puhon. Sarap ka buo. Atas mga tutur nga payaw guys. Salamat sa Ginoo sa blessing. 7 kilo guys. Palabo. Nukos guys. May dagang dagko. Asat ang aisin ga aisin. Aisin sa natin aisin.
Guys, ito na ang nahuli kong isda guys. Thank you kay God. Salamat sa blessing. Ako nining tabang guys. Badlitan. Badlitan tawag dito sa amin guys. Iwan ko sa ibang lugar. Ito ay tulingan Ito ay pure tulingan, lingin May matambak ka, kunti lang. Ito guys, mangwirik ta guys. Ito tagad nukos. Birugas. Wala nakatila na itong tawi. Pirik Ada payaw dah. Last ni kaya hapit to na. Dito na ko uli. Going home na. Layo-layo pa itong travel. Sa oras na dagat ron. Taas ginabiyaan eh. Init na dagat. Wala mo kisum. Init na.
Usara buk bihawin. Oh. Usara ka buk bihawin. Uli na ta guys. Okay, wa. Tura. Oh. Oh. Ayun. Bye. Bye-bye. See you with you. Uli na ampak guys. Matay na. Usara ka buk bihawin. Salamat ya Boss Ginoo. Ayaw to ka Friday gadi ka kamay. Layo ko bihay ini guys. Sok-sok sa moto pa. Guys, ulit ata guys. Welcome to my vlog. Artbox. Shout out ya mga people. Tinggal Artbox sa ito shout out kay Watak Adlaw ka laod. Nakabal sa bayan eh. Ulit na guys, ulit na guys. Abot at Artbox. Oh. Taksay dagat ka siya. Taksay kami dagat guys. Anin na bitar po. Naturas. Nabiki mo ba ipad-baod? Paburog hangin ito. Ano yun? Taksay ka dagat to. Oh. Welcome to my vlog, Artbox. Shout out to mga people sa Katagayo, Ibil, mga magaw. Labi na sa Garcia, alias Canulao. Garcia Hernandez. Shout out mga people. Shout out ya. Pauwi na sa Artbox. Galing ba sa Kabiting? Kunti lang ng huli. Hindi kumakain. Busog. Dahil Pasko ngayon. Sopas bilang ginakalan. Wala na Artbox guys, oh. Salamat sa Ginoo sa pag-uban. Safety kayong ipaguli. Salamat sa Ginoo. Salamat kay ang Ginoo sa tanan. Advance Merry Christmas guys. Adlaw Merry Christmas. Uli na sa Artbox. Welcome my hometown, Hagna. Sa Barangay Carabao. Shout out mga Barangay Carabao. Shout out mga Carabao. Mga people sa Carabao. Shout out mga Marites. Mga Marites sa Carabao. Shout out. Yung munta kalitanan. Kayo dagat rin sa Bohol. Tapos kamiging balog kayo dalagat. May kusog og hangin, oh.
Dili wala kay hangin, no? Minus og hangin. Ito, hinangin na. Walo dadaga kayong sakbot. Oh, flying fish oh. Wow, flying fish. Lagi na kilawon na flying fish oy. Pirti kayo na kilawon guys. Oh. Uli na ta kayo. Katugon sa Arpax. Katugon sa Arpax. Katugon ko guys, katugon. Antok ako, antok. Grabe kayo ka tapsay dagat to. Maranghi taon niya guys. Maranghi. Tagutas Ginoo. Sa di lang mausob ang timpo, ina nilang. Maranghi ang Pax. Welcome to my vlog. Arpax lang. Welcome to my hometown. Agna. Oh. Sa mong lugar, baryo na mo guys, mga